tawhana ganina ram na siya diha nagbarog-barog. Mura magnaigi panidaan. Dili mo sana nako trabahante. Hagag daw ni mo eh. Huwag ka mo usab. Kagi po na imong pagkadanghag. Trine. Trine. Ano siya may tuyo na Trine? Ako kang ipatawag kay na ako'y tumuog tuyo alang sa akong katuyuan. Na kanang negosyo. Negosyo unsam sa taon ka Trine. Ay nga. Mapatawag na sa tulo ka tuig ka usaram ka patawag nako. Mating eleksyon naman. Adi, maubitaw nga ni ako karon kay adto ta kami sa istorya na. Tara. Sige. Dito kay nakilinaw ang atong utok ni Napita. Linawon ginidaan. Unsa man gini tuyo nimo Trine nga. Portem gini mong dali tawag nako. Ako siya tingali nakabrita ni tingali ka nga ako mudagan ko og karong eleksyon na. Aw, kay bawo mo ting ngarigi ko na yun automatic. Kana. Mayo. Kuha man gud. Kining atong kontra karon. Lig-uni. Balita nako siya gimudaog. Mao nga gusto mo putang mudaog. Muna ang akong gusto nga ato siyang batuon sa social media. Natural na Trine. Kay gwapo pagunto nimo. Unya ikaw, stricto kay kagnaw. Sige na kag-anas trapuliin ay. Unya, gawas ang imong maabot at Trine. Puro sigud kadaot. Unya muna nga, nisuporta ko nimo. Suportahan ti kag puro sad kadaot. Sakto. Kay naa man na say poultry. Kana mo'y atong sakyan nga istorya sa social media. Sakto. Kay haron mo ko yanap yun. Ang mga langaw. Kini na ako'y programa nga libre internet. Balik ko sa kabuan lang sa mga kabaranggayan. Kay good kayo. Mahal ba kay load? Iguman eleksyon, di na nang tuludan. Kana ko gudaog ta. Akin ha. Inani ang tumuhaton. Kanang imo atuon ang pamilya. Sige, kunuhay. Kanang kutos magian nimo nga kanang mga tarpulin nga dagko bitaw nga dagko katawa. Sangguta. Sige, ato ang ibilin ha. Kanang nag-ana ra gyud. Kanang tapadan na gumun na nagkatawa ha. Sangguta din dito. Kanari akong itugyan nimo nga trabaho. Sige, way problema na Trine. Sige. Kay dayhan kay ko nimo muhatag og kadaot. Salamat kayo. Salamat kayo. Trine. Ano lagi dango ni imong opisina? Ay, na tagdaat. Pagdakop og usa, dua, bay gati. Tanas para mo daghan. Okay. Ako ni buhian dito ron mga po pa ni. Sige, ato na Trine. Kisam na tawhana ganina ram na siya diha nagbarog-barog. Mura magnaigi panidaan. Dili mo sana nako trabahante. Sus, karon pag ko kakitag farm nga karabing hindua man eh. Saon na ko ani. Sir, sir. May adlaw sir. May adlaw sir, murag nakabantay kuno sir nga ganina ram kasiglang taw-lantaw sir. Unsa may ato sir? Kuan di ko sir kanang social media di ko sir. Taga media ri ka? Media tao ba? Media tao. So unsa may atong wala lang ko ka sulubog. Ay di sir kay emergency mo ni because na ako ang tumong og tuyo diri sa imo kay naa mo gi dungdungog diri sa imong farm sir nga ikaw kuno mo nag
nainikramo ko sa katawo ba nga Oh. ikaw may nagdasa baho diri og sa mga langaw ba? Kana sir kanang ilang gipakatap sa social media ron sir nga ako nagdaglangaw, ako nagdagbaho diri sa tuang lungsod. Ako sir di jud ko maapektuhan na sir kay sa tinuod sir imong mga nakita kung di unsa na ko pag-manage sa akong farm. Sumagod ikaw sir, tanawa sir. Mas baho pa tan-aw nimong naong ana sir kaysa akong farm, di ba? Oh, di-landscape na mo may sir. Ang kini amo ang kawayan. Kay mao ni siya muda og filter sa mga hangin, di ba? O pwede sa kay sir nga imo bisitahon ang atuang farm da sir para imo mapamatud-an kung unsa ka tinuod ang kanang giingon lang langaw sa social media. Oh, mao ba sir nga pwede maka ato sang sudlon dito ang imong farm sir aron makita ginako kay ako media tower ra ko sir. Lisod kayo og dili sa kunila angat kuan. Sige, why problema sir? Ang tuyo dire. O wa jud nay problema namo sir isip ako nga tag-iya sir sa aning farm. Willing kay ko kinsay gusto mo bisita sa akong farm, willing kay ko mo upabisita da sir para ilang mapamatud-an sa katawhan nga dili day tinuod or tumo ra ang langaw sa social media. Sige sir, ato sa imong farm din. O sige kanang langaw gud sir. Mao mo ang hinungdan ko na sir ang kana mo libreng internet. Ato ta sir. Sige sir. Sige sir. O dari ta sir. Tama sir, nakita nimo sir ang ato ang farm sir kung giunsa na to pag manage or giunsa na to pagatiman. Makita nimo sir ang kalimpyo sir. Batay tinuod ginon sir man. Limpyo pa minis kong naong. Sir, diyan kay hangin diri. Presko pa kayo. Presko sir ato Mura sa na ni siya. Suryana sa mga turisma sir. ato na sir. Ayaw sa ato ang farm sir. Sir, ari ang sir kay kanang init kaya sir. Ari. Batay sir. Grabe gudi ang pagkalimpyo pa ginon ni imong farm dai sir. Ingani gyud ko sir basta limpyado nga pagkatao sir limpyo sa dang farm. Tinuod jud dai nang ingon lang. Ato na sir, diyo bilay. Sir. Listen. Unsa naman sa ni diri dapita dai sir? Mao ni siya ang amo ang control room. Ari, so dari sir, so dari. Sige, tanaw na to. Ani na to makita sir kung yun sana ko pag-manage sa ako ang farm. So wala kay na smell nga bati, wala kay baho, no? Nya ato ay mo nakita dito sir. Ay imo sa makita dire. Sir. Sir. Oh. Ya, nakakita kag langaw dire sir. Batay. Pwede mo gani ari kung puyo na sir, mamusugod ka. Patay sa komedyante sa kasara. Komedyante sa kasara. Mao nang ako sir. Salamat ko nga ni Arika kay para imo sa mapamatud-an nga wa jud ay langaw sa ako ang farm. Ang langaw naa jud sa social media. Batay, but din ang ilang ingon dai sir nga akong nagbawan sa niya. Tinuod mo kuno sila nga sa social media. Grabe kuno langaw ang imong pan. Kasi di ko madot lang na sir kay siyempre dili ko guilty kay di na tinuod ang ilang gipato na ko diri nga ako nagdaglangaw sa tong lungsod. Oo nga. Mo na sir. Apply lang ba mo sa bawo sir? Sige sir, ingnalan ko sir kaya taga-media mo ka. Di tinuod jud media tower mo sir. Dili ko ingon nga daga media ko. Sige sir, salamat kay sir sa imong pag-ari niya. Palaw lang kong ingon sir kung kinsa may nagsugo nimo nga ingna nga di day tinuod ang langaw naa sa social media. Sige sir, balik ko na yun. Ako sultihan diya. Sige sir. Yung mabalik ko nimo. Salamat kay sir. Salamat kay sir. Salamat kay sir. Sige Ikaw, hashtag utang lagi ni sir. Tuloy! Tuloy! Dito ako gikan na tuloy! Nga, masa may balita? Apastag pagkalimpyoha dito sa iyang farm at tuloy ay! Wai langaw bisig ko sa kabuok kong likitan! Bungot sa ukot! At so, pala ako pasti lang hinluwa ang iyang farm dito. Mura may noob suruyana sa mga turista! Siyempre, pulunggan ng brita. Ang gusto na kumitabo nga, doon na kay kasulti na kung balik sa langaw. Daon sa una na kung maunay akong nakita dito! Bungot sa ukot. Saan ito na? Nakinayak na naman kung pumutang ang internet. Nga, kanara, susunod sa rin na. Suluhan lang na imong internet ay balhin ako dito sa lagyan sa farm turne kay pati niya dito ay presko kay hangin diha na ka turne. Ay, kitawan niya kung nagsusulat. Wala yung direksyon na.
sir.